So guys, moadto na ta karon sa ato ang katropa ngadto. Ato tan-awon og naa ba sila ngadto, guys. So, let's go. Moadto na ta. Let's go. Duha ka bay. Duha ka bay. Ba, bay. Naglaro lang. Sa'yo duha bay. Naglaro lang ako, bay. Laro ka lang. Yes, bay. Baktol. Baktol. Bitas. Bitas. Bitas Ay, versus tuyan. Tuyan. Tuyang. Sige, luto ninyo, bay. Kita ka turon eh, Di, mangutana pa jud ka. lumpia. Heart. Lumpia na, no? Kuan man ni dynamite, Dynamite. Granada. Granada. Dynamite. Granada. Mayo, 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 mayo. Lami, lami, lami. Vlog. Vlog ka, ha. Sige, luto diya. Vlog mo ni. Turon. May gamay. Ket may gamay. Kani lang. Di ba otro ha? Good. Tuhon mo. No. Dapat pagod. Dapat pagod para lami. Oleng. Uling. Uy, kapagod ba na? Ang gusto gud sila pagod. Napagod na ang turon, guys. Lami kayo na siya. Ta kuwang gyapon dumanti kay. Ang nagluto, guys, ay ayan gignaong. Na siya. Okay. Eh lang ha. Get. Eh lang ha. Kay nag-cellphone mo. Kaya tabi na mag-cellphone. Dito, maro kayo. Maro. Kamu na siya magsaba-saba. Sabi. Yay, yay, Grabe yay. cellphone na dire. Ah, way angoy, no? Way angoy. Ay, lami, ay, lami. Ay, lami no. Ay, lami, ay, lami. Ay, lami, ay, no. Way angoy, no? Ay, angay, ay, angay, angay, ay, angay. Ba't gignaong sila? Ay, angay, no. Way angoy, no? Wait, ay gamay, pit. Amo na hindi kaunon. Wa magaling ka. Lagab! Sige, sige, sige. Lagab. Sige, sige, sige. Unso. Yo ha? Yo ha. Yo ha? Baka ba na? Gabag na. Magagabag na ha. Yaw, ano? Hi! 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 Facebook ba? Get. Ayaw ha? Get. Ayaw. Saan? Mobile ML. Mobile ML. Mobile ML. ML, big tarang. Mobile ML. Kasi tito lang ni Mobile ML. Palit mo ani unang kagat mantika agad. To. So guys, balami daw siya mo igit, guys. Ay, dugay naman din siya para igit. Pangasad mo dahil tumbol. Siya na sa itabol. Bog igit. Wow, gigit, guys. Ah, gigit. Ah, pagilog siya parang gigit. Para baka na kay ka. Okay. Baho, baho ka, baho no. No. Baho. Bog taob ka. Bog taob. Bye, ano Pitski. Nayo siya diyan, kinawag Pitski. Get. Kinsa gatong Mura kay kalipay pa. Kinsa gatong mga apel sa bahay ni Kutsko. Nara. Apel lang mo. Welcome ra mo sa tanan. Kanay. Tanan, tanan sa mga bahay. Ke. Welcome mo sa mga bahalay. Bahalay noon. Sa man bahal nga to ba? Bahalay. Kang binibining naninanais ko, binibining marigit na lalain ko, nabigay ang buwan bundo. Bini-bini, ikaw ang bini-bini, boom, boom, oh. Bini-bini manais. Du, oh. Mayo, mayo, mayo. Du, oh, oh. Eh. Mayo, mayo, yan no, ya. Mayo, mayo. Boto. Yay, buto. Kagod. Boto. Gaya na. Yan ang boto. B. B. Babi. Anak ang Burme. Oh. O tata. Ano to? Ano to naman? Ano pa to? Sunod doon. Butin. Get. Bitin. Butin! Mura nagugma. Kay. Kasag musiga. Gago. Uta. Utananan, utanan. Anak ni Bermi. Utanan. Anak ka ni Bermi. Anak ka ni Bermi. Oh, bini, bini. Oh, bini, bini. Anak ka ni Bermi. Anong title lah? Mantay ka lang ay. Okay, pwede mo kukupis. Bagtak mo, di mo na kukup. Ah, chicks oh. No? Chicks oh. Chicks. Nasa kayo. Ay, totoy ba? Tambay mo na siya sa una. No? Kalamaya. Kalamaye. Kalamayi de. So, shout out de kong Arnel Abanyo. Ah. Shout out de ko nimo Buyit. Brad Naki. Brad Nakin. Shout out to Brad Nakin. Brad Pitt. ah. Brad Nakin. Shout out dahil ko ninyo tanan dira sa wala mo. Kay wala mo ni abot sa kinabuhi, di ko happy para ninyo. Siyempre, siyempre, ang kailangan kong gawin. May mga epics ba? Epic na. Maglibo demi unya karon. Anak ka ni Bermi. Bini bini. Anak ka ni Bermi. 24. Po, kaloan petski. Bini bini. Anak ka ni Bermi. O may kebaw og maglibod pa mi. Banayo. Buang ka bawal gini angkas. Kay bawal, luto mo gami niabit go ato, gatod sukon. Nara, dahil mo to. Ngadto naman ang palit. Apil na na sa ako niya. Requirements. Kat. No? Yes. Maglibod kapit. Yeah, oh, karpeda. Maglibod ka anak. Para na siya para si para lang lang na. Si parang lang lang. Pa. Parang lang lang eh. Matay clip. Oh. Ang ligyag utan ba utan. Na pag ngadto na ba display ba? Sus data day. Asa man ta magkuan? Magsantol kit. Ingon ka magsantol. Bulok. Santol niya, buyit ay. Ingon magsantol. Lambot ni buyit. Hindi mo lagya man ron maglibod man taron. Maglibod taron. Maglibod taron. Mulibod ka. Oh, mulibod og itlog. Dili mo malo. Di lagi kay wa lagi koy dita. Ako lang lagat ana. May magtalay messenger. Batay na ikwas. Dati na messenger, bulo ka. May pag pwede na messenger ana. Chata na ako tanan. Chata na ako tanan girls ko. Ay! Dire naman ako. No, antay dala day bini-bini, Burmi. Oh, bini bini. Anak ni Bermi. Ah, anak ni Bermi. Bini bini anak ni Bermi ah. Ang title. Anak ni Burmi. Oh. Oh, bini. Oh. Nobody else but you. You're my one and Burmi. Bini-bini, anak ni Burmi. Shout out kong bini-bini diya ah. Alas 2, alas 3 mo na ako. Di di ka Aray. Nara ang cellphone ni Petsky. upa. Opa. Upa. Opa. Mulibod day ka. Hindi kay ko kakuan, ali up kauban. Kaya nga naman. Kay mag libo ah, magtinda pa sa isda. Kami. Kumama. Gusto mo mama. Which mindset sa diya ka no? Anak ka ni Burmi. Oh, bini bini. Anak ni Wanin Anak ni Burmi. Ma, magdako quarantine pass. Anak ni Burmi. Anak ni Burmi. Anak ni Burmi. Papa, ra mahilot na. Anak ni Burmi. Hi Burmi! Shout out dito ni muna kas Manila, sa ano, Valenzuela, Valencia, Sigasa, kadiya dapita. Shout out ko nimo ni Mahalaka. So guys no, di patangad to kutob. Lagab. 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 Sulti, sulti, sulti. Lagab. Sige na, sulti na. Init. Ano na? Na, lagab. Init ka, init. Lagab. Lagab. Ano malay ka ng sulti. Lagab. Lagab. Ikaw sulti, ikaw. Lagab. Oh, maging kaon. Tayo to, lagab. Na, binibini, anak ni Burmi. Lagab ni Vines. Lagab ni Vines Day. Tao. Gawi sila. Sugo na ako, sugo sa siya kay Payab, baliw. Don, lumisa don. Katong blue lang, Pao. Usara ka la mesa. Aman. Wala, may lain ni butang. Wa man nagbalik sa. Paigo naman ang usa. Natug miming. Siya kiwa. Di siya sige nagkuha. Lagab. Wala uy. Lagab. Uy. Halin sa kagahapon daw. Mali ko ah. Oh, gamay ra ni mga 500. Aw, kuha na noy. Ba. Ang sige. Mga gamay ra sa kayo. Day. Ipon mo itong uban gud. Ah, apple. Lami bay. Lami na no. Giyapon sa usa. Pwede boy. Sa mansin, agaw. Kuan pa, duwa-duwa sila sa sud, sa CR, ug sa kuan, kaning sa kwarto. Nila Stanley. Tay, kaning lisod man sila ila ka. Sa CR ba, kuan na gina, lalak, sa gina si kuan, inday. Lalak. Ayaw dun. Gwapo. Gwapo bay. Sa, masarap sa. Kuan, sa, kuan, iyo, sa pluwing. Pila alin bay. Kitan, bitaw ng. Cute iya pa ka bay. Cute iya pa. Taga na kay you rich. Get. You fucking rich man. Kanina, Cool man. Bini bini. Anak ni Berme. Get. Anak ka ni Berme. Kore ko diri bi. Tagpila mon mo tanan. Get. Agay. Tagpila ang tanan. Hoy! Ha? Tagpila ang tanan. Kanin tanan. Libod na mi sila. Sila ako ikaw. Get. Libod ka. Anak ka ni Barme. Anak ka ni Berme ha. Pantay ka lang kayo. Sumusugot kek day anak ka ni Berme. No? Yes. Yes. Promise. Patay tae, igit, patay tubol, animal. Oh, diyan ka man na yan no. Sa taas no, kung tagto lang. Wa na mga bugas eh. Ano yung bugas? Uy, gusto mo cute no. No, wag tingnan no. Gamit pa lang magkuan. Sila ka Berme. Silka Berme ba? Unsa shout out din mo Berme no? Shout out. Ng Berme na nasa Manila. Naabta ng COVID imbes mo uli siya dili. Uy, naman na bay mo nagsuot. Chicaru karu sikima chikaru yatena mariki. Chima kirimi chimu. Na, nagbaligya sila. Baligya sila og kuan. Baligya sila og kuan. Mansanas. Apple with mangga, with egg. With egg. With egg. With egg ganun. No? No? Yes! Yes, uy. Yes, gayud. Gwapo kina. Gwapo. Tu. Gwapo. Gwapo, eh. Gwapo ako, no? Oh. Pero pobre lang. Ay, ay. Guys, naay kuan tanga. Nagsakay siya padong syudad niya, nana siya sa Superdome. Nagsakay siya padong syudad, nana siya sa Superdome. Wala siya nagmas. Agay. Wasa na ibong driver ato no. Oh, gani. Agay. Matago na lang siya CR Superdome, guys. Uyo. Kulay oy, tinong. Kulay ako bay. Kulay kay. Ako nang bayad. Ako nang bayad eh. Gilog na. Gahapon. Ah, gahapon eh gilod na. Ako nang bayad gahapon. Gahapon yan ang gilod. Karon na nagbayad niya. Eh, the plane bay, the plane bay. Ah, the plane. Hindi mo na. Diyan, very good bay. Pwede na yun. Good. Barkada yun, pwede na. Ay, na ko ba? Ano ko ba kay? Oh. Okay, lamat bay ha. Oh. Unsa man na bay? Turon ba, turon? Ice cream. Juice ba juice? Juice. Juice. Ice cream na bay, anak ni Berme. Kuha bay. Anak ni Berme ha. Di mo na pwede bay. Bay, anak ka Berme. Amutik. Laman. Stress naman. No? Kasoron? Isup-sup ko. Kay bubuwa ko. So, lang sulap din ka tayo kay. Sup-sup ba? Bugwak sa mga. Ano ko kalot? Ba sini. Hindi ka duot de. Duha ka juice, usa ka duha sir. Duha ka turod, usa ka juice. Hindi kay nang juice guys. Mura nagmabuang ka. Wala lang, wala ka. Ay, kaunong pa no ang bulbog. Bitaw na yung bulbog kayo. Oy. Scam de. Oy! Yo, red penis, red leg. Wala. Wa. Sa mani. Nanginig ta, ang naman. Mo man ito ano ito. Ningat to mi. Lagi to. Okay. Nagdug din. Suda plastic eh. Basta yan dong. Pila ka ba kayo mo kay? Ay bulbog lagi. Na bulbog. Kami ka pukot. Ah, ang good. Bulbog po. Pila. Na man ay bulbog. Lima. Dupit lang. Isa. Isa ng Diyos lang. Oo. Nagtres. Joke lagi. One day. One day. Eh, eh. Eh okay ah. Sara niya sa. Sa Sara ba man Sara dira. Asa mo tong tambok oy? Tambok! Tinda kog tiyan. Nadi ay. Tambok ka dog diyan. Pangita ka. Ang dako ko nog tiyan. Pangita. Hoy, baho, ano na? May bulbog. Oh, no ba? Takda na eh. Guys, di ba na may kwan dito sa kwan? Sa na? Sa Amubalay. Apartment, Amubalay. Amo man to balay guys, kaon sa tagturon. Mm, Balik na tangaro. Ah. Nga sa. Di lang ko. Mga tag lang eh, basta makawan. Dito sa Pekas. Para lami. Let's go. Bubok. Kamote. Ayaw na picture kay masakpan ta. Asa, wanted daw. Kaya na sila to. Lami, lami, lami. Ayan eh. Kamote mo no. Suwa. At mo kapatid dinis ba nas makbuilder ko. Ket layo kayo eh. Ay ay mayo magtutuyok mo dito pa na nato na to. Asa dapit? Asa dapit sa McBuilders? Kulay green nga balay niya ni bikiri nga pan. Aw, kadto. Iya din na. So ay namo karon. Tara. Kaysa kiro mo yan. Mm. Yeah, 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 yeah. Yeah, punig duha kay lami. Antong plastic. Punig duha kay lami kayo. Ah, Hindi pa ko na yung mga lamig yan pagka lasang kamot. Tasang kamot de. Hindi man. Nagluto ana kay duha ka bukbay. Tara. Ako yata. Wala. Tara, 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 tara. Ato na sa tasa. Asa man ta ba, guys? Asa ta? Sukaan ta sa McBuilder. May kay McBuilder oy. So may green one to na no. No. McBuilder ta, tara. Gay ka. Oh, balik ko na sir. Ay, nagpurma na. Lo. Sige na, may pasaka na may. Yeah, yeah, yeah. Agata, pabili pa na ako may. Sige na, kapatag na. Sad na ako, no? So guys, mga to may karon sa McBuilders. Ug naay mo palit hayahay. Ug wa gali aw. Ayahay. Yahay gapon. May kaunog. Nakalaglag pa man unsa. Hindi na siguro gibanon doon sa pagkahapon no. Ah, Maganda sa pagkapo no. Marot na nga kumapit. Asa yung gilibod? Linaw. Yo, kalma daw. Kalma. So guys, na kami sa eskwelahan. Hapit namin sa McBuilders. No? Kay dumdum pa mo na nga lugar. Nara sila guys. Ah, ako katinganan. Ganda may mga ating high school days, bitch. Ngani may mga ating guys. Oh. Hindi kayo mo gusto cutting, kayo lang cutting. Ganaan kayo mo ngani lang sa dapit sa CR. Ah, di ay. Ngana may mga ambak. Bisag wa pa alas 5. Guys, madto ta kaya father. Oh, adto dai. Oh, iya dai to. Ila ka father ta. Tara. Wala ta katuod. Ah, syaro naman sad guys do. Ah. So guys, naabot gud mi diri la ka Father Dennis no. Yes no. Dapit na atbang na sa McBuilders. McBuilders. Kami diri ah guys. Namaligi ara mi diri turon naabot na mi diri ah. Oh, may kabaw ang asa pero nakabaw mi asa. Tol, natug man. Tug man. Ayan po kawa kay natug. Natug si father. Sige lang at okay ra mo sa ano. Kinakasuri-suroy. Yo, wala na mayo. Ayo, ano na may? Kay ayo. Hoy ayo. Juice o gan, taron. Namigay na nga mga ice juice guys. Violet o color. Kung gusto mong palit, palit lang mo para lami. Comment lang, comment. Comment, comment. Deliveran. Yeah. Ano yung mga? Deliveran na lang o gan. Ice juice with ice munggo. Stick. Save our earth. The mother nature. O, doon na sa guys. Mabalik na sa core. Kay was father. Pero sige lang, okay ra na mo. Eh. Okay ra na mo. Eh, yun. Uy. Plat na ron. Buto na. Ngayon, nakadaog lang kani. Ang mga na. Balik na sa mga to guys sa among atuan. Para manguli nami. Balik mi ngadto. Para i-display na ning turon. Turamon. Turon. Turon with ice juice. Ice cube now. Naabot yun mi sa eskwelahan guys. Tambulilid eh. Tambulilid, naabot mi. Naabot yung tambulilid, wa man lagi ka diri. Oh, anak ng Burmi. Mga lagi ka diri kanina. Bigyan father. Bini-bini, anak ng Burmi. Iya po na lang. Baka di ma-arrange. Abot ka diri. Naasa doon mo gikan. Dito, eskwelahan. Kulon, lum sure. Kitaan mo na diri. Matawa ko na mo. Ato damo eskwelahan to. Sa ito sa McBuilders. Oy! Builders. Kalayo kakapon. Ano ko na kaya? Kayo. Kayo. Anak ng Burmi no. Anak ni Burmi. Ah, bini bini, anak ni Burmi. Oh. I am the best. Ah. Bahala ka. Silvahe si animal. Oh. Panuway! Oh, bini bini. Anak ang Burme. Anak ni Burme ang ah. So guys, ganila ko itong mga itong video karon, no. So don't forget to subscribe sa mga akong channel. Ug hit the notification bell para updated ka sa mga bagong video sa akong pag-upload. See you in my next vlog, mga duko. Peace out! Noong sinimul. Hoy, chicks ba nimo? Hoy! Dito sa mga sa No, nakapalit ako kanter, no? Chuma na. So, nani rin ko kapobre no na. Nani ko maligo diri no. Sa dato no. Unsay counter? Kanter ba daw kay nasakyanan ba? So, ito, parking. Unsa mo na? Unsa mo na? Ako gatag sa papa, ako girigalo sa papa no, kanter no, dako kayo no. Wala, motor na, motor. Bulok. Truck kali. Look. Dako kayo no. Flex ko lang no. So, add my Facebook. Renzen de la Cruz. Ah, mayo mayo. Mayo mayo. Bati. Brace. Ah, sige sige. Bye. I love you, mahal na mahal kita. Higit pa sinisip mo. I love you, Diana. Nima.